Usa ka Japanese cargo ship nga anaa sa Ukraine ug sagad sa mga tripulante mga Zamboangueño ang naigo og rocket. Hinuon nakaluwas ang maong mga tripulante. Kuha kini sa barko nga MV Namura Queen nga usa ka Japanese cargo ship diyang naigo og rocket ato sa nagpadayong kagubot tali Russia ug Ukraine. Ana ra kini duo sa Pivdeny port sa Ukraine diyang naigo sa rocket. Nasunog ang dakong parte sa barko nga dunay karga nga 600 ka tonelada sa crude ug gasolina. Giling na kontrol ang kalayo ug giayo ang naguba nga parte una mipadayon sa biyahe padulong Romania. Sagad sa mga tripulante sa mga barko, mga Zamboangueño. Hinuon anaa na sila sa luwas nga kahimtang. Nanawagan ang Zamboanga City LGU nga iampo ang mga Pilipino nga naipit sa kagubot sa Ukraine. At ang panawagan natin, napakalayo natin sa Ukraine, meron po tayong mga documented mga kababayan na naipit doon sa gera, pagdasalan natin sila at kung ano pong maiabot natin sa pamamaraan ng ating dasal,